Karon mga idol, ako ipakita sa inyo ha. Okay. Kasagaran nyo din makita natin sa sakwan sa lubis, sa kahoy, din sa mga sa balay. Karon, saka na ko. Kung sinsa mo ito kaila, comment lang mga idol kay sakit na akong tiil. Lisod ning di mo na kay walay ko balang tiil. Let's go.